Usa ang patay, human na lumos samtang anaa sa kapin 7,000 magbanay ang apektado sa pagbaha sa managlahing lugar sa Mindanao ni atong weekend. Atong sayro ng dugang detalye sa live report ni Efren Mamak. Efren. Yes, sa Sara, gawas sa libuan ka pamilyang apektado sa baha, nadanyo sab ang mga pananom sama sa humay, mais ug uban pa. Ginalan daw pa sa probinsya sa Maguindanao del Sur ang pagdeklara og state of calamity. Ano ang report? Sa aerial video sa Civil Defense BARM, makita ang halapad nga pagbaha nga nasinati sa pipila ka mga munisipyo sa Maguindanao del Sur niadtong Sabado. Human nasinati ang mga pag-ulan. Gani palisuray sa pagtabok niini mga sakyanan sa munisipyo sa Dato Salibo. Sa Sharif Saidona Mustafa, daw dagat na kining tubig baha nga milunop sa pipila ka mga kabalayan, butang nga nakaapekto sa panginabuhian sa mga residente. Yung trabaho ko ay nahinto po kasi nga ay may mga office po na talagang pinasok po talaga ng tubig. Lagpas tuod sab ang baha sa munisipyo sa Mamasapano. Damay sab sa lunop ang mga pananom sama sa mais. Sumala sa Civil Defense BARM, muabot sa kapin 6,000 ka magbanay ang apektado sa pagbaha sa probinsya sa Maguindanao del Sur. Muabot sab sa 24 ka ektarya ka mga pananom sama sa humay, mais, mani ug ubang pananom ang apektado sa baha. Tukion pa kung ipaubos sa state of calamity ang tibuok probinsya. Sa municipal level yung pinag-usapan natin, maybe 1 to 3 barangays, masabi na natin kung affected, kung matatagal siya, it should be kung ang munisipyo magde-declare ng state of calamity. Samtang sa Kumalarang, Zamboanga del Sur, muabot sab sa 5 ka mga barangay ang apektado sa pagbaha niadtong Sabado. Gani kining covered court sa Boyugan East, gilunupan na og tubig baha. Merong sapa doon na umapaw, maraming mga bahay yung nasalanta. And that's the first time na umabot yung baha doon sa covered court. Sa barangay Poblasyon, namakwitsab ang pipila ka mga residente, human daw dagat na ang lugar. Sa tala sa MDRRMO as of 6 p.m. kagahapon, ana sa 1,222 ka mga magbanay ang apektado. Usasab ka 65 anyos nga lalaki ang patay, human na lumos atol sa pagbaha. Samtang sa barangay Baluntay, Alabel, Sarangani, ana sa 94 ka magbanay sab ang apektado sa pagbaha, sumala sa PDRRMO Sarangani. Ang uban kanila na makwit sa relocation site sa maong lungsod, hinoon mihupa na ang tubig baha. Kailangan yung limpyuhan na ito kay ubi na limpyuhan, malapok man, lapok. Sara, karong adlaw ipaubos na sa state of calamity ang lungsod sa Kumalarang, Zamboanga del Sur atol sa gipaygayong second special session sa Sangguniang Bayan ng Kumalarang. Ang desisyon nakabase kuno sa report o rekomendasyon sa MDRRMO Kumalarang. Sara. Okay, daghang salamat, Efren Mamak.